na po, syudad. Amping daw kayong baha oh. Share na to live. Mag-isip sila. So, pag-share na. Share. Share live. Where? Okay. Sleeping ba? Nawa daw. Sige, pag uwan-uwan ang baha na dako kayo. Amping tanan. Usapan ni kasapa ha. Nga diri sa Barangay Malubog, Sitio Tigib. Mag-abot man ni sa Sabas Malubog. Na panisapa sa Pikas. Dako na kinang baha ganit kanirang sapa. Labaw na ning abot na to boss. Abot na ng sapa. Huwag kayo. Pag di pag inimundang, samot pag inay kagusog. Update ni sa bukid, di babaw. Kaning baha padong ni sa boss. Amping tanan sa boss, basi maparehong una nga naanod nga dump truck. Kaya magdahom ang bukid gusoging uwan. Okay, pag dogay pa ni Mundan kay sus. Ay, kusog pa. Amping tanan. Kaning sapa usapan ni ilabot ang ubang sapa diri Malubog. Siglain na pong sakinan ng maanod. Okay ra sakinan kay puthawra. Gado balay maanod. Op, tuba. Di mo ma-zoom in. Oy, mag-live dito. Ma-zoom day. Ayan. Tara, awa. Muhanap man i-zoom. Talay palayo. Basta mo ni updates babaw. Amping tanan taga-ubos. Sige paguwan diri. Kanin sa paara ba? Padong ginis Talamban. Sa Pastigib, abot sa Pastigib, Malubog. Ay, gusto kong bulog sa tubig. Sa Giguan. Akan dia ubos na ni mga balay dapin sa pa. Ang abot na ginastog karan nilang baha ron. Because of tubig tanaw ni mo aristo ari ka diri magtanaw eh. Gaya kay murag ni nahinay ang bahaw kay nang klaro ng mga bato. Isang mga niha nga kusog kayo. Tubig puro mo makita. Kuyaw gipon kay na eh. Grabe bulog eh.
Bati na mga itag kamera, you know, blurred naman. Kanang balay dia. Awan yung balay dia. Ay, kanang lapit sa babaw ng balay kini tubig na. Para kayo ang nanaka sa TCH ron, tigso na. Yan, hinihinay ng uwan, pero pag isa mo tuwang. Bot lang ka, tapos malubog ron. Pastros tayo ng baha. Comment daw taga malubog, ubos, o unsang baha diha. Tigib ng daan na, kusog na kayo. Na, marag maklaro na. Klaro ng sapa na eh. Biga sa baha eh. Pila ka nakabaril yung tubiga. Kanang balaya na eh. Kanang balaya diha. Ang babaw na makot sapa na eh. Sapa na diha na sapa na. Kasi yung botong na eh. Klaro kin tubig ubos. Nagmutuan na ning uwan padi pagi kasamot ko dakong baha. Comment ba mo dire? Comment daw mo ay. Ba't lang magko-comment pa mo? Baha ng taytayan. Ka-comment di ayo eh. Mabasa din comment. Amping mo diya si Tirpotong ay. Din kay sapa. Laro kang baha at laha dool. Ganyan na hinahinay ng uwan pero nawagtang. Taga syudad ron wa na lunok na pod. Awas na pong sapa sila ha. Di mga iso sapa sila punos basura. O dili na lang kutob kay napatay tiwason. Tara, tiwason ko na ay. Bahal. Gi, adios. Usan niya mo ni update sa Bukidron.
Syudad ron, nag-swimming pool ng syudad ron. Mga tugkuan dagat dito.